Bakit ikaw pa ang iniibig ko? Bakit ikaw pa? La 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 la. La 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 la. Aninanan. Bakit ikaw madarama ito? Uy, Dong! Dong! Asa man ka, Ricky? Asa ka, Dong? Matubos kong barkada karya. Panam ka. Kuyog ko ni mo, Dong! Kuyo ka kauwaw ka lang. Pati ignaw. Kuyog ako ba? Ano, ibilin ako ni mo? Uy, karya, bilin na Nakagawapan rin sa- ako. Karya, asawa ti ka. Pero kauwaw ko yung kuya. Di ba pati ignaw ko eh. Kasi ba't tignan ako? Gwapan ako. Pabigyan ko pa rin ang kuya mo. Ay, pagkukuy na kuy. Yung Uy, mga ay, barkada. pagkina na. Ba't tayo ko na ako, pero mabiling kong balay. Oh. Wala ka naman nila. Bati kag naog, bili kag bahay. Oo. Ano to, bining ka rin sa bahay, kay bati kag naog. Anong sumuk-sumuk ka karya? Ay, Diyo, pag ginana, Dong. Ayaw, dili ko masugot. Malakaw ka. Aba niya, ikukuha na. Ayaw. Pagkauwaw na ka na Ayaw, ako. dili. Uspas lang naog mo. Sige, kuy na ko. Kuyog ko. Bahala ka niya. Dong!